Do not lose hope because Sarangani is for all of you. Bitbit ni Alona M. Nase ang iyang anak nga midagom kini sa Sarangani Provincial Gym alang sa libreng pagpakonsulta. Bisan pa man sa kainit sa panahon ug sa kataas sa pila, wala kini igsapayan ni Alona aron lang nga mapacheck up ug libre ang iyang anak. Nalipay mi para makatabang pud sa akong anak nga kuan nani. May libre nga tambal. Dako nagpasalamat. Bisan pa man na pila na ka oras nga nagpila. Oo. Kaganihan na mga 7 pagod mi diri nagsugod. Antos lang gyapon. Dili kuno lalim ang mamahimong inahan sa susamang kahimtang sa iyang anak nga si Kimberly M. Nase. Kung diin, bisan 6 anyos na kini, pirmi niya kining ginaasa, gumikan usab sa ginahambin ni ining balatian. Apan bisan pa man niini, isip usa ka inahan, malipayon siya sa paghatag og matuod nga pag-amuma ug pagmahal sa iyang anak. Lisod gid ma'am. Labi na karon pigado pud ang panahon, kapin pa magsakit-sakit, lisod gid kaayo. Nagapasalamat mig dako nga naay-program nga inani para makatabang pud sa pareho sa akong anak nga nanginahanglag mga tambal. Hello, Kim. Kim oh. Hello. Di man na pagkaon. Si Alona M. Nase, usa lamang sa mapinanggaong inahan ang nahatagag kahigayunan nga makapacheck up ug mahatagag libreng tambal alang sa ilang mga anak. Kinialay na usab sa programa sa Department of Health nga mao ang High Impact kun High Five Caravan. Kung diin, pinaagi sa inisyatibong gimugna sa kagamhanan sa Sarangani, alay na usab sa tumong sa maong programa sa Department of Health Sarangani. Dagang benepisyo ang nakuha sa mga sarangan, susama na usab sa libreng check-up, libreng minor surgery, paibot og ngipon, ug ang paghatag og kaalam may kalabutan sa reproductive health ilabi na sa kadtong mga buntis. Nahimong highlight usab sa maong programa ang mga kaigsuunantang persons with disability. Kung diin, usa sa madasigong nakiduyog sa maong programa ang 15 anyos nga si Diana Yo. Bisan pa man sa iyang kahimtang, wala ni iniig sapayan aron manginabuhi og sakto. Gani, gipasigarbo pa niini ang iyang talento sa pagkanta. Sa langit ug sa yuta ang tanan o Diyos kanimo lamang. Giisa usab sa mong aktibidad ang Special Education kun SPED Fun Day. Kung diin, nagpasikat ang pipila kanila luyo sa ilang kakulang. Simpleng programa man ang gigahin alang kanila, apan dili kabayran ang dala ni ining kalipay sa matag usa. Faith Dandoy, Brigada News.